Ning santos nga misa, atong ilakip sa pagampo ang atong mga intensyon. Pagampo sa Santissima Trinidad, inan sa kanunayang panabang, o gusto ng santos alang sa proteksyon, batok sa sakit nga COVID-19, giyalad sa Bais Parishioners. Pasalamat, giyalad ni Teresita Rombo. Pasalamat alang sa 71 birthday ni Primitiva, nagalad ni Primitiva Calaurian. Pasalamat sa Ginoo alang sa birthday ni Bising Badoy, yalad ni Bising Badoy and family. Pasalamat alang sa 6th wedding anniversary, yalad ni Mr. and Mrs. J.C. Luba. Pasalamat alang sa magrasa na dawat, yalad ni Catalina Pipino. Pasalamat alang sa magrasa na dawat ug sa mayong paglawas, giyalad ni Elmer Ablay and family. Pasalamat sa Tanang Santos, giyalad ni Lucia Abuso. Pasalamat sa Diyos sa Espiritu Santo, alang sa magrasa na dawat, giyalad ni Rapi and Ninin and Ila. Pasalamat alang sa magrasa na dawat ug sa mayong paglawas, giyalad sa Calaurian family. Pasalamat alang sa magrasa na dawat ug sa mayong panglawas, giyalad ni Risa Cadabis. Pasalamat alang sa magrasa na dawat ug sa mayong panglawas, giyalad ni Alberto Gratis Jr. and Martes Sambilad. Pasalamat alang sa magrasa na dawat nila ni Mark Francis Roperos and Teresa Jane Roperos o Shirley Chua. Giyalad ni Rogelio Roperos. Pasalamat alang sa birthday ni Benedicto Matuog o sa kalampusan o sa mayong paglawas sa tibok pamilya, giyalad ni Jonalyn Balderas. Pasalamat kang Jesucristo o Mama Mary alang sa magrasa na dawat o sa mayong panglawas, giyalad ni Mr. and Mrs. Alfredo Zamora Sr. Pasalamat sa Diyos Amahan, Senior Santo Niño, San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer, Birhen sa Simala, ug Mama Mary, alang sa magrasa na dawat, proteksyon, ug sa mayong panglawas, giyalad ni Nel and Bibilo Moraga. Pasalamat sa Divine Mercy ug inaan sa kanunayang panabang, alang sa magrasa na dawat ug sa mayong paglawas, giyalad ni Christian Dave Amahit. Pasalamat kang Jesucristo ug Mama Mary, alang sa magrasa na dawat ug sa mayong panglawas, giyalad ni Mr. and Mrs. Alfredo Zamora Sr. Pasalamat sa Espiritu Santo ug Divine Mercy, alang sa magrasa na dawat ug sa mayong panglawas, giyalad ni John Franks Amahit. Pasalamat sa birthday nga ika-24 ni Elred Ramel o sa ika-22 birthday ni Liza Marie, giyalad sa Capistrano family. Pasalamat sa Diyos Amahan, alang sa magrasa na dawat o sa mayong panglawas, giyalad ni Lorita Gargar. Pasalamat kang Senior Santo Niño, San Antonio, Senior San Nicolas, Santa Cruz o ginaan sa kanunayang panabang, giyalad ni Gloria Mura. Pasalamat nga Senior Santo Niño, Senior San Nicolas de Tolentino, inaan sa kanunayang panabang, Birhen sa Rosario, Santa Cruz o Mama Mary, alang sa magrasa na dawat, giyalad ni Lolita Gas. Pasalamat sa Diyos Amahan, inaan sa kanunayang panabang, San Antonio de Padua, o Tanang Santos alang sa magrasa na dawat, giyalad ni Luciano Guevara Jr. Pasalamat sa Sacred Heart of Jesus o sa Immaculate Heart of Mary, alang sa magrasa na dawat, giyalad ni Mr. and Mrs. Alexander in Chavez and family. Pasalamat alang sa magrasa na dawat o sa mayong panglawas sa tibok pamilya,
Yalan ni John Valencia. Pasalamat sa Diyos Amahan, Senyor Santo Niño, Mama Mary, alang sa magrasa na dawat o sa mayong paglawas. Yalan ni Mrs. Raquel and family. Pasalamat sa Ginoo, San Antonio de Padua, San Nicolas, Mama Mary, o San Santos alang sa magrasa na dawat ug sa maayong panglawas. Yalad ni Jomel Lugatiman. Pasalamat alang sa magrasa na dawat ug sa maayong panglawas. Yalad ni Mr. and Mrs. Edmond Dingding and family. Pasalamat sa atong Ginoong Jesucristo, Senyor Santo Niño, o San Santos alang sa maayong panglawas. Yala ni Tarsila Bingaan. Pasalamat ng Senyor Santo Niño, Birhen sa Rosario, Birhen sa Lourdes, o nginahan sa kanunayang panabang, yala ni Likoy and Lucy Kabgaban. Misa sa kalag ni Pacifico Senior, Desamparados, Henry, Judy, Carlito, o sanang kalag sa Purgatorio, yala ni Toto, Alice Placido, and family. Sa kalag ni Primo, yalan sa Abalos family. Sa kalag ni Joben, yalan ni Catalina Pipino. Sa kalag ni Rosita, yalan ni Alberto Gratis Jr. and Marites Sambilad. Sa kalag ni Candida, yalan ni Carmiro Cabaral. Sa kalag ni Father Titus Ica-Fortides, yalan sa Zamora family. Sa kalag ni Mariano, yalan ni Julita Labestre. Sa kalag ni Carlito, yalan ni Ben Angging Kanyiti and family. Sa kalag ni Rinaldo Sr., yalan ni Maria Niña Valeruso and family. Sa kalag ni Sanco og Enrique, yalan ni Mona Lisa Bilalos. Sa kalag ni Elias Soledad o Galicia, yalan ni Virginia Pagador. Sa tanang kalag sa Purgatorio, yala ni Clara Mascardo and Cadayuna family. Sa kalag ni Trinidad, Fernando, Virginia, Ronilo Jr., yala ni Mrs. Rina Cadiente Villa Hermosa. Sa kalag ni Cirilo Gaudiosa, Romana, Roberto, ug Numeriana, yala sa Sidigo family. Sa kalag ni Joseph Sutira, Elino, Francisco, o Georgian, yalad ni Lorita, Josephine, and family. Sa kalag ni Joseph Ray, Ricardo, Nelson, o Stanang kalag sa Purgatorio, yalad ni John Valencia. Sa kalag ni Eduardo, Eugenia, Pilimon, Conrada, o Stanang kalag sa Purgatorio, yalad ni Jimar Cadaves. Sa kalag ni Teodora, Francisco, Hinciana, Rolando, Teresita, Crispolo, Jesusa, Ann, Rustico, ug Donata, yala ni Rogelio Roperos. Sa kalag ni Cano Senior, ni Cano Junior, Esperanza, Emilio, Tony, Juana, Mamerta, Tomas Senior, Gregorio, ug Pasing, yala ni Risa Cadaves. Sa kalag ni Rodrigo, Cristita, Ricardo, Francisca, Raimundo, ug tanang kalag sa Purgatorio, yala ni Bising Badoy. Sa kalag ni Alexander Sr., Diogasas Sr., Diogasas Jr., Romana, Longinos, Sofia, Beatriz o Felixberto, Elisa Marcelino, Rodolfo Bayani o Carmelita, yala ni Arlado and family. Sa kalag ni Leopoldo, Rosario, Prudencio, Angela, Flora, Timoteo, Vicenta, Dalisay, Binamen, Cesar, Gilbert, ug Hans Adam, yala ni Arlado and family. Sa kalag ng Angelito, Victoria, Rinaldo, Elpidio, ug tanang kalag sa Purgatorio, yala ni Glinita, Prejoles and family. Sa kalag ni Dominador, Pompusa, Vicente, Persepida, Casila, Federico, Imok, Dolores, Teodolfo, o tanang kalag sa Purgatorio, yala ni Gloria Mora. Sa kalag ni Dominador, Lamberto, Juliana, Elpidio, Federico, Sabas, Sibia, Talyong, Brexio, o tanang kalag sa Purgatorio, yala ni Gloria Mora. Sa kalag ni Salvador, Nicolas, Juana, Antonio, Telespora,
Ernesto Tusing Ading, Anaklita Pascual, tinayo ustanang kalag sa purgatorio, yalad ni Lolita Gas. Sa kalag ni Esteban, Ruben, Pausta, Ardiana, Charito, Ricky, Consita, Susana, Kiterio, Ordarico, o ustanang kalag sa purgatorio, yalad ni Debidador, Lianira, and family. Sa kalag ni Bernie, Belinda, Bitong, Antong, Shiano, Merijen, Johnny, Angelo, gusto ng kalag sa purgatorio, yala ni Divina, Rocha, and family. Sa kalag ni Leonardo, Crescencia, Emiliano, Bonifacio, Raul, Corazon, Ilsa, Ruel, Crispin, Teodora, Sibiro, Clara, Lorita, o Demetria, yala ni Vilma, Cortez, Lianira, and family. Sa kalag ni Titing, Natividad, Pedro, Permina, Ropeng, Nida, Ilsa, Marcelo, Crispin, Angelo, Ruel, Ogstanang kalag sa purgatorio, yala di Mr. Mrs. Alberto Roza and family. Sa kalag ni Maria Ani, Bernardita, Rosa, Pilisa, Soledad, Mamerto, Simeon, Braido, Denisa, Helen, Merna, o sa tanang kalag sa purgatorio, yala sa Agdol at Elvinia families. Sa kalag ni Ricardo, Teresita, Dioscuro Sr., Mariquita, Felipe, Abelardo, Josepina, Dioscuro Jr., Mariano, o Leonard, yala ni Rapi, Aninen, Ila. Sa kalag ni Vicky, Agapito, Nicolas, Guillermo, Linda, Marisa, Guillermo, Natividad, Primo, o Adila, yalad ni Jeramel Estrada. Sa kalag ni Juan, Arsinia, Petra, Bining, Cardo, Lalia, Chaning, o Rogelio, yalad ni Fernando Selot. Sa kalag ni Julian, Cristita, Agida, Jose, Silverio, Lorencia, ustanang kalag sa purgatorio, yalad ni Lue Torres. Sa kalag ni Camila, Rupo, Marcusa, Agida, Cristita, Julian, ustanang kalag sa purgatorio, yalad ni Mr. and Mrs. Rudy Yap. Sa kalag ni Solomon, Teopista, Inancio, Martina, Godilia, Rogelio, Severino, Leonila, Solpicio, ustanang kalag sa purgatorio, yalad ni Charina, Agbere, and family. Sa kalag ni Punsa, William, Tulio, Nara, Lourdes, Dora, Iyay, Nato, Douglas, o Freding, yala ni Ilmer, Ablay, and family. Sa kalag ni Dominador, Federico, Ruben, Elfidio, Juliana, Philly, Lamberto, George, Binamen, Lisa, o gusto ng kalag sa purgatorio, yala ni Maria Dolores, Mora, Basay, and family. Sa kalag ni Felisa, Toriano, Eulalia, Ropo, Amparo, Libby, o Noel, yala ni Primeros, Alice, Duran. Sa kalag ni Salvador, Telesfora, Juana, Antonio, Alejandro, Nicolas, o gusto ng kalag sa purgatorio, yala ni Mrs. Raquel and family. Sa kalag ni Juliet, Julita, Griselda, Dolores, Fulgencio, Timoy, Honor, Margarita, o Elmira, yala ni Jocelyn Ibanales. Sa kalag ni Diego, Angelita, Pascual, Yuna, Andres, Primo, Maximino, Pidencio, Severina, o Lolita, yala ni Likoy, and Lucy Kabkaban. Pasalamat sa Diyos Amahan, Anak, o Espiritu Santo alang sa ika-12 birthday ni Cristiano Rinaldo Palomata o sa mga grasa na dawat nagyalad sa Palomata family. Misa alang sa hingpit nga kaayuhan ni Cristiano Rinaldo Palomata nagyalad sa Palomata family. Christ is the
Here am I, Lord, I come to do your will. I come as a servant of Christ to bring this love that is based on hope. Before I formed you in the womb, I knew. Before you were born, I dedicated you. A prophet to the nations. I appointed you. This is service portrait to you. Here am I, Lord, I come to do your will. I come as a servant of Christ to bring the strength that is placed on hope. Do not be afraid, for I am with you. For to all to whom I send you shall go. Whatever I command you shall speak. This is circumcision for the good. Here am I, Lord, I come to do your will. I come as a servant of Christ to bring the strength that is based on hope. Sa karasabahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaag kaninyo. Naabsab ka ni. Maigsoon atong inulsulan ang atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa paghalad sa santos nga misa. Nakalapan sa imong kayo, Hinukaloy kami, Kinukaloy kami. Pakita at magmaot, Haloy kami nga nagapaabot sa kaluwasan, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kasing-kasing abahin, Sulong ay naginukis Hinukaloy kami, Kinukaloy kami. Kaloyan unta kita sa Dios nga magagaom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa kahitasan.
Kaday sa iyang mga tao, Dilim sa lupa, Ginoo, langit tunghaling, Diyos sa mahal, magkakaroon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagkakaroon kami kanimo, tungkol sa ilong Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nag-aotang sa salat sa kaibutan, anuhin kami. Ikaw nag-alingkod sa tuong samahan, Dawat ka aming Panginoon. Ikaw lamang ang Santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang pinaghalangdon, O Jesucristo. Ubang sa Espiritu Santo, Diwa sa Imaya, sa Diyos sa Amen, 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 Magampo kita. O Jesucristo, dagbilin ikaw kanamo sa ugandumanan sa imong pagpasakit, dinining katingalahang sakramento, itugot nga mo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari uban sa mahanog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Pagbasa gikan sa pasahon sa Exodo. Busa giadto ni Moises sa katawan o isugilan sa tanan nga ingon sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag. Buhaton namo ang tanan nga isulti sa Ginoo. Isulat ni Moises ang tanan nga isugo sa Ginoo. Unya, sayo kaayo kaunta sa pagkasurod adlaw. Nagtungkod siya halalan sa pilan sa bukid. O gibutang siya napulong duha ka bato nga lumanan alang sa napulong duha ka banay sa Israel. Unya gisugo siya mga batanong, nagsugo siya mga batanong lalaki aron paghimo mga halad o sunugon o pag-ihaw o turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo. Alang sa usa ka halad sa pagnaghiusa. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo
o gisulod sa mga dula ang katunga sabri niya sa halalan. Unya ikuha niya ang pasahon sa kasabutan o gikusog niya pinipagpasa ngadto sa katawhan o sila miingon. Tumalon namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundon namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang o isabre sa katawhan. Siya moon mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang atong itubag, imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Palihog atong usbon. Imnon ko ang lupa sa kuluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalot sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tubag palihog. Imnon ko ang lupa sa kuluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bilingon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Ako imong sulugoon, ang anak sa imong ulipong babaye. Imong gilugti ang akong mga talikala, tubag palihog. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo diha sa atubangan tibok niyang lungsod. Tubag malihog, imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kaduhang pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Apan niabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas langdon ug mas hingpit ang tulda nga iyang kasagaran kay dili kini binuhat sa mga tawo sa ato pa dili kaligatan sa pag-adto ni Kristo sa tulda ug sa pagsulod sa magkausa ug alang sa tanan ngadto sa labing balang nga dami. Wala siya magdala sa dugo sa mga kandi ug sa mga nating baka aron ihalad. Kundili idala niya ang iyang kagalingon ug nakakapot alang kanakan sa kaluwasan nga walay kapunan. Ang dugo sa mga kagaling puro nga baka ug ang abot sa sinunog nga nating baka isablig nga sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas ug naghinlo kini kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonya. Sanglit tinuod kini unsa pa kadako sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay sa Espiritu gihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga himpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy nga maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapulanang mga buhan aron maghalagay kita sa buhing Dios. Tungod ni si Kristo mao naging sa usa ka bagong kabutan aron kadtong itawag sa Dios makadawat sa walay
katapusang mga panalangin nagisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay maoy kamatayon man nga nagluwas sa mga tao gikan sa mga sala nga nanahimong sila sa matangkod pa sila sa unang kasabutan. Ang pulong sa Diyos. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa unang adlaw sa pangiling sapan nga walay patubo, ang adlaw nga mao'y ihaw sa mga sabiro nga kanon, inigsaulog sa pangiling sa pagsaylo. Ang mga tinun-an ang utana ng Isus, asa mo bang kami matua, aron andamo namo ang panihapon. O gisugo ni Isus ang duha kanila o giingnan. Pangadto kamo sa syudad, o usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig, butang mo kaninyo. Puyo kamo kaniya ngadto sa balay, nga iyang ituan, o ingna ang kaniya sa balay. Ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto, alang kanako din ako, makigsalo sa ako mga tinunan sa panihapon sa Pasko. Kunya, tuntulan ka mo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas, nasangkap sa galamiton o pinagdam na. Andaman niyo dito ang atong panihapon. Kung yan ang mga tinunan sa siyudad, o ilang kaplagan ang tanang sumala sa Ginoo ni Jesus, dito giandam nila ang panihapon. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o iyang o gihatag adto sa iyang mga tinunan. Kadto ninyo kini, ningon siya, kini mao ang akong lawas. Unya, gikuha niya ang kupa. Ipasalamatan ang Diyos o gitulol kanila o silang tanan nanginom niini. Ningon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga iula alang sa daghan, ang dugo nga nag-ion sa kasabutan sa Diyos. Kung sulmihan ko kamo, nga dili na gayud ako mauinom pag-usap, dili na gayud ako mosa pag-inom nining bino, hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino dito sa gingharian sa Dios. Unya, nag-awit sila usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ako ang parokya, sa diyang mikalawat siya, miluhod, atubangan ako, ug iyang gidawat ang bahal nga lawas sa atong Ginoong Kristo. So natingala ko siya hang gipakita nga behavior kay dili man ginhapon nga mga lay ministers muluhod kung mudawat sa santos nga pagkalawat. So paghamag misa, ako siyang gikutana. Nganong niluhod man ka ganiha? Ingon siya,
my good Father, sa dihang nagmisa ka, ilabi na itong imo nang gi-consecrate ang pan o bino, nakita ginako ng kahayag likod nimo. Diha kuno'y kahayag ngayang lakitan. Ug mao to hinungdan nga sayahang pagkalawat, miluhod gyud siya. Aron pagpakita sayahang tumang pagtahod sa mahal nga lawas ug dugo sa atong Ginoo. Manisulti sa kuang liministers mga igsoon sa. So marami po kung natandog ko ba, niya po, ako pong nakunik ang akong kasinatian kaniadto sa elementary pa ko. Hindi ba ko malimot mga igsoon. Si Monsignor Andy Aguilar patoy pare na mo elementary pa ko. Sa dihang adunay Holy Hour ba? Kabalo man mag Holy Hour, i-expose maganang Blessed Sacrament. Sa dihang i-expose ang Blessed Sacrament, napoy kahayag akong nakita. Di gid ako na malimtan. Kay para nako mga pagpadayag man na sa presensya sa Ginoo. Anyway, may igsoon, karong Domingo ha, atong gisaulog ang solemnidad sa mahal nga lawas sa atong Ginoong Kristo. Corpus Christi Sunday. Domingo sa mahal nga lawas sa atong Ginoong Kristo. Duha ka punto ang atong pamalandungan mga igsoon. Sa daghang kaitang angay pamalandungan, pero duha lang ka punto ang atong pamalandungan. Una sa tanan, kita mga Katoliko, mituo gayon, nga matag higayon nga kita magsaulog sa Santos nga Eucharistia, anaa gayon ang presensya sa atong Ginoong Kristo. Nga ang tanan nga anaa sa atong Ginoong Kristo, iyahang gibilin sa iyahang pinangga nga simbahan, kitang Katoliko. Tingali ang uban, aduna sila'y pagbati sa pagduha-duha. Ngayon daway mo, saong gud pagkahimo ana nga mahimong iyang lawas, kanang gamay nga ostyas, kanang gamay nga pan, unsaon mo gud pagkahimong lawas sa atong Ginoong Kristo. Ako atong lantawon, wa magapoy na usab. Puti ang kolor, ang iyahang forma, lingin, kung kanoon, ang iyahang taste, wala na mga gihapog pan. So, ang uban, adun na sila'y pagduha-duha. At tinuod bago na siyang lawas sa atong Ginoong Kristo. Ang simbahan, nagtudlo nato, na kanang atong ikalawat, nga ostya, nagikonsagrahan sa pari, matuod nga lawas sa atong Ginoo, nga naman, wala tawa ring ebanghelyo nga inyong nadungog, mikuha siya og pan, og iya kining gihatag ngadto sa mga tinun-an, og si Kristo mingon, kini mao ang akong lawas. Kini mao ang akong lawas. Kinsay gasulti niini ang atong Ginoong Kristo. Wala biyagod siya mayon mga igsoon na kining pan simbolo laman sa iyahang lawas, kundi kini ang akong lawas. Mituo ba ta sa mga pulo nga bigwa sa baba sa atong Ginoo? Uto ta kay ang gasulti Ginoo. Ang gasulti adunay divine authority. Gitudlo sa simbahan kining maong pagtulunan tungod kay si Kristo mismo mao'y nagsulti niini. Ang Dios nga anak mao'y nagbungat ini mga pulunga. Kung atong balikan mga igsoon sa before iyang gitukod kining sakramento sa Santos nga Eucharistia, kung inyong basahon ang Ebanghelyo ni Juan, ilabi na chapter 6, katubang ihabang diskurso, mahitungod sa pan. Ako ang pan nga gikan sa langit,
ug ang pan nga akong ihatag mao nga akong unod. Ang mga Hudiyo naglibog ug di gyud sila makadawat sa gitudlo sa atong Ginoo. Nagbagulbol sila ug naglali sila og niyon saong ko din tawhana paghatag sa iyang lawas aron atong kanon. Pagkalisod samton o pagkalisod dawaton kaniyang pagtulunan mao nung daghan nila mibiya sa atong Ginoong Kristo. Mihulong sila pagsunod kang Kristo kay dili nila masabot o dili nila madawat ang gitudlo sa atong Ginoo may tungod ining bread of life. Muna atong Ginoo mingon sa iyang 12 ka mga apostoles ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Inyo ba kunong talikdan? Inyo ba kung biyaan? Og si Pedro ang leader sa grupo, Ginoo, asa man pud mi paingon? Asa man nimo adto? Anaa kanimo ang pulong nga maghatag sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, bituo kita nga kanang pan nga atong kalawaton mao ang lawas ni Kristo. Tungod kay si Kristo mismo mao'y nagsulti niini. Kini ang akong lawas o kini ang akong dugo. O kining iyahang pagtukod sa santos nga Eucharistia, nahatagan kining mao'y ni katumanan siyang giingon nga ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod. Ining santos nga misa mao'y buhing handumanan sa kasakit o pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Munang matag higayon nga ang Katoliko nga simbahan magsaulog sa santos nga Eucharistia. Atong gibuhi pag-usab ang gihimo ni Kristo nga pagsakripisyo sa iyang kaugalingon 2,000 years ago dito sa Kalbaryo diha sa santos nga altar. O kita na sayod mga igsuon na anaa siya diha sa bayhon, sa pan, ug sa pino. Mao kini ang hinungdan nga kita mituo gayud nga ang misa diha sa misa anaa ang matuod nga presensya, real presence of Christ, body, soul, and divinity. Ikaduhang punto mga igsoon, diha sa santos nga misa ang atong Ginoo milarawan sa iyang kaugalingon, iyang gigamit kining image sa usa ka pan nga gipikas-pikas o gipaambit ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang pan nga iyang lawas gipikas-pikas o gipaambit ngadto sa uban aron paghatag kanatog usa ka importanteng pagtulunan sa atong Kristohanong kinabuhi. Na kining atong kinabuhi, kining akong kinabuhi, kanang inyong kinabuhi, dili lamang para sa atong kaugalingon. Life is not all about me. Ang kinabuhi dili lamang para sa akong kaugalingon, sa akong kaayuhan, sa ako ang kabuhong, sa akong kalipay. Gipakita ni Kristo, diha siyang pagpikas-pikas sa pan, nga ang iyang kinabuhi para kanatong tanan. Ang iyang dugo
nga giula para kanatong tanan. Ang iyahang lawas nga gipanamas-tamasan, lawas nga nagsakripisyo para kanatong tanan. Ang iyahang pag-antos kasakit o kamatayon, dili para siyang kaugalingon, kundi para kanatong tanan. Aron kita pahinumduman nga ang kinabuhi nako dili lamang para sa akong kaugalingon. Unsaon na lamang maigsuon kung magpuyo kita kinabuhi para lamang sa atong kaugalingon. Ang kinabuhi nga laog, ang kinabuhi nga hakog, dili gayon makahatag o kinabuhi ngadto sa uban. Gani nasayon man ta nga kung maghinakog ko, maglinaog ko, maghinangol ko, dili biya puluway mo malipay. Kamo mga magtiayon, kung ang bana maghinakog, maglinaog, ngadto siyang asawa, o ang asawa maglinaog usab, maghinakog ngadto siyang bana. Sabay ba hitabo kunos relations banag asawa? Oh, simpre, mamatay ko ng relasyon na, kaya kini biyang pagkahakog, kining pagkalaog, makamatay biya ng mga igsoon, matot pa nila, selfishness or self-centeredness is the number one enemy of any relationship. Kapalo man ta mga igsoon kung maghinakog ta, wala gi malipay na ato. Wala gi malipay. Dili kita makahatag sa ato ang kinabuhi ngadto sa uban. Kay ato ra gyung gisiguro ang atong kaugalingon. Mobitaw bisan diha sa kinabuhi sa gobyerno o sa simbahan o uban ba mga kapunungan, kung maghinakog na gani ang mga leaders, ang ilaha yung gilantaw, ang ilahang kaugalingon, nakabalo man ta maigsoon sa mahimong samputanan sa ilang kahakog. Di ba? Kabalo yun ta. Wala yun tayo mapaabot na kalambuan. Unsao nato. Pagpaabot og kalambuan kung ang atong mga pangulo, ang ilahang giatiman, o ang ilang gihuna-una, ang ilahang kaayuhan, ang ilang kaugalingong kasiguruan. Kung sa may mapaabot nato nga kalipay o kayuhan sa atong panimalay, kung ang maghari mao ang kahakog o kalaog. Selfishness can kill. Selfishness can destroy. Kabalo kita ala mga igsoon, ug makita gina bisan sa atong kaugalingon. Kung akong pari maghinakog nako, ug di nako kabalong mulantaw sa inyong mga panginahanglan, maghinakog nako sa akong oras, dili nako mudihog sa mga himalatyon o masakiton, o ako'y katalungan, gikapoy ko, unsa may mahitabo. Sa parokya, kung ang pari maghinakog sa iyang oras o panahon, ngadto sa iyang mga parokyano, malipay ba mo, nga matag higayon mo doon mo pari, og miyon ang pari, wala ko'y panahon, wala ko'y oras, gikapoy ko. Mga igsuon, kung anaa ang espiritu sa paghinatagay, anaa usab ang kinabuhi. Kinsa magoy nagbuhi sa simbahan? Unsa magoy nakapabuhi sa simbahan? Ang inyong abiyang paghatag sa iyong kaugalingon.
Ang inyo habiyang mga amot, ay ragumughatag. Ay ragumughatag. Diba, kanang mga tao magkupuyo dias kumbinto, pangurawon gyud. Diba? Kurawon biya gyud magigsoon. O kamo mga ginikanan, og dili na mo muhatag, inyo nang undangon ang inyong paghatag sa iyong kagulingon ko sa mga kabataan. Dili na muhatag og panahon, dili muhatag og oras, dili muhatag og kwarta, o sa mga mahitabo kuno sa pamilya. Di mamatay gyud. Diba? So kining pagpikas-pikas sa pan mga igsoon, mao kini ang larawan, image nga gigamit sa atong Ginoo aron pagpahinumdom kanatong tanan nga life is not all about me. Wala ko diri sa kalibutan tungod ug alang lamang sa akong kaugalingon. Wala kita diri sa kalibutan tungod ug alang sa atong kaugalingon. Ana kita diri sa kalibutan o nasa tangan tungod sa Dios nga mo'y naghimo nato ug tungod sa atong isig kaingon. Munang mga igsoon, kung dili kita kabalo mo pikas-pikas sa atong kaugalingon, dili gyud mantigong mopaambit ngadto sa uban. Si Kristo andam nga mopikas sa iyahang kaugalingong kinabuhi aron sa iyang pagpikas-pikas sa pan nga mo iyang kinabuhi, kita mahatagan og kinabuhi. Ang simbahan mitubo og milambo og milipang tungod sa daghan nato mga igsoong mga Katoliko nga anda mo pikas-pikas sa ilahang kinabuhi aron paghatag og kinabuhi sa atong simbahan. Unsa magoy nakapalambo sa simbahan? Ang kinabuhi sa mga santos, ilabi na ang kinabuhi sa mga martir. Nga wala gayoy kulokahadlok nga misakripisyo sa ilahang kinabuhi tungod og alang sa Ginoo ug sa ato ang simbahan. Munang kining simbahan ni Kristo, dili gayud kini mamatay tungod kay ang atong mga igsuon andam kanunay nga mupika sa ilahang kaugalingon ug mopaambit ngadto sa uban. So, lantawan ng mga ministers, mga MBG, mga lectors, ug uban pa mga kapulungan reliyoso sa atong simbahan. Labay igsoon, dili na sila muhatag silang panahon o ilang kahibalo diha sa kalalaing mga apostolado o sa may mahitabo sa simbahan. Madili magunamo na mahimo ng ilahang gipanghimo. Di ginamo na mahimo gyud. O kanang mga ministers mo atos bukid, magpainit, magpaulan, alon lamang pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa paghatag ug pagkalawat sa ato mga igsoon. Kanang ilahang gihimo, di na mo na mahimo in taon. Wala maigsoon, ang atong sama ni Kristo nga tinapay nga gipikas-pikas, kita usab gidasig ni Kristo. Learn how to break yourselves and share it with others. Ang akong pagkatinapay, ang inyong pagkatinapay, ang inyong pagkapan, makita og masukod diha sa atong willingness to be broken and to be shared. Dili ako mahimong tinapay alang kaninyo kung ako magdumili sa pagpikas sa akong kaugalingon aron akong ipaambit dinha ninyo. Mga igsoon, kung kita maantigong mupikas sa atong kinabuhi o mupaambit nini ngadto sa uban, kita nahimong real presence sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa atong kalibutan sa atong panahon. Every time we break ourselves and share it with others, we become the real presence of Christ in our time. Hinaut-unta, nga ang atong kanunay nga pagkalawat sa mahal nga lawas ni Kristo.
mag-empower kanatong tanan nga makakaton kita sa pagpikas sa atong kaugalingon ug mopaambit niini ngadto sa uban. Palihog manindong. Nagato kami sa Dios ang amahan makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa tanang makita o di makita. Nagato kami sa Ginoo si Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahal sula pay katuikan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Pinaagi kaniya ng imong tanan, tungod kanato mga tao, kalang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya na batayo gilubong, sa ikatulokadlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, og nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay o ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa mahalog sa anak, dungan sa mahalog sa anak, gisimba siya og himaya og misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot kalibutan. Amen. Sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato, gihiuli o gidugtong kita pag-usab ni Jesus ngadto sa amahan, pinagi sa bag-o ug way katapusang kasabutan. Sa atong pagbago sa kasabutan, pinagi sa paghalad sa samang sakripisyo sa iyang lawas ug dugo, mangaliya kita ngadto kaniya alang sa mga panginahanglan sa uban ug moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan nga naghalad niining silimbahong sakripisyo nga ang tanang mga sakop malig-on alang sa ilang buhat sa paghalad ug pag-alagad dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong nasod ang Pilipinas, nga kining sakripisyo ug pagdayeg ug pagpasalamat makatabang sa tanang lungsuranon sa pag-ila sa Dios, uban ang mapasalamaton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga bininyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga mihalin na ilabi na sa gipahinungdan ni atong misa karon, nga kining sakripisyo sa kapasayloan, magpulos ug maglalingkawas sa ingon magdala kanila ngadto sa kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Maluluyong Amahan, itugot ang among mga pangamuyo sa mga kami. Magkahiusa,
sa pagsaulog sa balaan nga misteryo sa lawas ug dugo ni Kristo imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. O Diyos, awang di mapilan, tanggapin mo, yari kaming alay. Gawin ito bilang tanda ng aming kaligtasan. Narito, O Ama, alagad kinabahan mong anak, lupa at ng aming paggawa. O Diyos, awang di mapilan, tanggapin mo, yaring aming alay. Gawing alaala ng pagkamatay, muling pagkabuhay ni Jesu Kristo. Narito, O Ama, alagad kinabahan mong anak, lupa at ng aming paggawa. O Diyos, Awang di mapilan, tanggapin mo, yaring aming alay. Sa bisan ikon, sakripisyo, papasabi ang buhay na walang hanggan. Narito, O Ama, alagad kinabahan mong anak, lupa at ng aming paggawa. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagawom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, aron sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapasalanan ug kapasalanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang pagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon ini mga gasa nga gihalad kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manang sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagawom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod ining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag
niya kanamo, kami mabasko. Sa pag-inom namo sa iyahang dugo, nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan og mahinlo, busa, uban sa mga panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyong silang way hunong nga pag-awit sa Panginoon. Santos kanikaw Ginoo ang tuburan sa talaga santos, ipadalang imong espiritu alang pagsantos ing mga gasa, aron mahimo kailang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag ni ngadto sa mga tinud-alubingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab o mihatag ni ngadto sa mga tinud-alumingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip nga ngayan, nga matubang og alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa,
Ni Julito among obispo ug sa tala mga pare. Inumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Ilabila ang mga kalak nga mong ipahanungdan ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kami mag-aaglit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa talang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom ngaman. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang talang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, isip o sa kalawas ni Kristo, atong iusahon ang mga pag-ampo nga ito kaniya, ginamit ang mga pulong nga gibilin sa atong manunubos. Amahana mo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon mo sa matagan lang, ihatag ka na mo karon adlaw. Pasaluha kami sa among mga sala. Maingod na kami nagapasalo sa mga nakasalakan namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulan. Inunualan sa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga balaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibinggo kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag ninyo. Manausab kanimo. Ato kari ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay. Kalinaw na atong tanan, peace. Kalinaw ninyo diyas gawas, peace be with you. Kalinaw diyas likod. Cordero sa Diyos na nagawag kang sasalan sa kalibutan. Cordero sa Diyos na nagawag kang sasalan sa kalibutan. Kaluy kami. Kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawag kang sasalan sa kalibutan. Kaluy kami. At agi kami sa kalinaw. Mga igsoon kini si Kristo, ang pan sa atong kinabuhi, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nagidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay magpalawat. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. From death, we are the body of Christ. Is not the bread of life we break, a sharing in the life of God? Is not the cup of peace outpoured, the blood of Christ? We are the body of Christ, broken and poured out, promise of life
shall we make our return to God? For goodness and surpassing His saving cup, we shall hold high and call out God's name. Are the body of Christ, and as the grain of wheat shall fall upon the earth, it shall remain a single grain, and will come to life. We are the body of Christ, broken and poured out, promised by from We are the body of Christ. Magampo kita. Himuaw Ginoo nga matugob kami sa kanunay pagpahimulo sa imong pagkadiyos nga ginarawan sa among pagkalawat karon sa imong binilong lawas ug dugo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Horacio Imperata, maluluyon ug mapaangoron nga amahan, ania kami nangalayupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka ug bisakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay, liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mohunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna, pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron magtapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga alagad sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy ug usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit, ug unta mahibalik na ang ilang kahimsog, ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton, ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya ni ining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang ni atong nanginahanglan. Nga unta pinaagi ni ining pandemya, ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak ug buhi nga hari, uban kanimo diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios.
Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Birhen Maria, dalangpan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog man lingkod, atong isunod ang mga announcements. Thank you. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, June 13, 2021, anticipated Mass, Zone 3 and Our Lady of Lourdes Organization, 6 a.m. Mass, Zone 4 and MBG, 8 a.m. Mass, Zone 5 and MPHRM, 3 p.m. Mass, Zone 6 and CWL, 5 p.m. Mass, Zone 7 and LM Community, 7 p.m. Mass, Zone 8 and Divine Mercy Promoters. Lectures, Group B. Church donations, this is for the period of May 30 to June 5, 2021. Anonymous, 1,000 pesos. Ani ay pahibalo, gipainomduman ang tanang mga opisyalis, mga presidente sa chapels, zones ug tanang religious organizations, movements and associations sa pagtambong sa bidulan nga tigom meeting karong adlaw nga Domingo, June 6, 2021. Human gayod nining alas 8 nga Santos nga misa, hinaot tambungan gayod kini. Napay laing paybalo. Kini nagpaybalo sa tanan na labina ni atong mga parokyano nga magatambong sa Santos nga misa sa matag alas 3 p.m. ang takna sa hapon sa adlawng Domingo. Diin temporarily kansilar ang maong schedule nga misa ug sugdan karong umaabot nga bulan sa Hulyo 2021. Hulyo na ron. June pa di ay. Magpadayong lang kita gihapon sa ubang mga schedule sama sa anticipated Mass, 7 p.m., Sunday Masses, 6 a.m., 8 a.m., 5 p.m. o 7 p.m. Meaning, ang alas 3 ra sa hapon ang gikansilar. Nagpadayon usab karon ang mga nobinaryo alang sa umaabot nga kapistahan sa atong Sacred Heart of Jesus o Immaculate Heart of Mary. Ang misa pasalamat o kapistahan mao ang mosunod. June 11, 2021, this is Friday, Sacred Heart of Jesus. Ang misa 6 a.m. sa buntag. June 12, 2021, Saturday, Immaculate Heart of Mary. Ang misa 6 a.m. Mass sa buntag. Hinaot magiyahan ang tanan. Nagpahibalo, PPC Core Group Officers. Daghan salamat sa tanang mga daan ng nahimong malampuson ang atong Flores de Mayo nga culmination ni atong May 30, 2021. Padayon gihapon kita sa nasugdan nga family catechesis diha sa atong mga kabataan sa tibuok tuig o gini ato sa northbound area nga naglangkob sa Talungon, Binyohon, San Isidro, Tangkologan, Batugan, Lower o Upper Tamiso
palihog kuhaon lang ang Catechetical Guide sa opisina. Daghang salamat. Nga pailaing paibalo ang kumpirma sa mga kabataan himuon na gayud. Ugma, Lunes, June 7, 21, kumpirma ni. Gihangyo ang ginikanan o ang kabataan kuyog sa mga maninang o maninong sa pag-anhi sa simbahan alas 8 sa buntag alang sa seminar sa dili pa ang konferma. Palihog lang o gamit sa face mask or face shield for health protocols. Padayon paghihapon ang atong programa sa kinabuhi ko, halad ko, dinhi sa atong simbahan, alang ni atong nagsaulog sa binulan nga mga anibersaryo, agig pagpasalamat sa Dios, ihulog lang ninyo ang maong envelope dinhi sa atong box sa tubangan dapit sa altar. Daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. Ang Ginoo managa ninyo. Ito ko ang iyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ginoong among Dios, imong gihatag ang imong katawhan. Ang tinuod nga pan sa langit, sa kalig-on ining pagkaon, itugot nga magpuyo sila kanunay sa iya imong kinabuhi ug mabanhaw sa katapusang adlaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kini ang Dios nga magagawom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato lang nahalad ang santos nga misa, danon nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maigsoon, mayong buntag na tong tanan, malipayong Domingo sa Corpus Christi. Happy Sunday! Laudate Dominum Origi, ang Diyos o sangkatauhan sang tinagpan. Laudate
Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami